siya sa buling sa akong buko. Ayaw ra palabi na ni mo sinultihan, Pauline? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, Mami? Mangingilad ang babae nga napili ni Ramil over me. Nagpakaaron ino nga anak siya asendero sa Davao. Pero himan-himan pa di ay, mag-uuma lang sa probinsya. Pagtikad lang sa yuta ang gisalikan, aron lang mapuhi. Yaks! Monay pagkaingnan, Mami. Nga mini nga asyendera. Asyendera sa Davao, ha? Yes, ma'am. O, sige. Ato naman din ang mahibawaan ba? Huwag magitingali aso nga makongkong. O, sige. Musunan ako sa kong kwarto. Musaya ko gato sa KTV. Excuse na, Mami. Ngano to, Mamila? Mara mag-sarcastic si Mami. Wa ko'y idea, Ramil. Nahibaw ko, Mamila. Nga di gud magustuhan niya si Lia. Kay si Pauline man niyang gusto. Okay sabay si Pauline, iho. Kay at least, nasuhito na ta sa iyong pamilya. Mamila, kung ikahimamat mo lang si Lia, nakasiguro gid ko nga magustuhan mo gid siya. Tungod kay lovable nga pagkababay si Lia, Mamila. Kung mag-uuma man ang amahanan ng babayahan, ano sa may diferensya? Makalagot kay kami do. Nga naman mo tayo naman kagunsay diferensya? Nagtuo ka ba makapasar kang tita Carmi ka ng babayhana? Excuse me. Hibabaya kang matapobre si tita Carmi. Di ba? Ug kanang pagpakaaron ingno niya ng babayhana. Di ba mortal sin na, Mami? Pangilad? Pamakak? Ila na ng problema, Pauline. Ug akong problema, Mami. Naibaw ka ba ya nga in love kaayo ko ni Ramil? Pauline, bisan og nagkasinabot mi ni Carmi, nga minyuon mo ni Ramil, inikadagko ninyo, di na magpasabot, nga mahinayon gyud ang among gikasabutan. Kung dili sad kumusugot nga imong ipamubos ni Ramil ang imong kaugalingon bisag wala siya gusto nimo. Okay. Pero ayaw lang usab o siguruha nga magustuhan ako ng babayhana. Kaya di sa ko gusto nga magpataka ka og pamunit. Kaya base doon niya og mahisugama ka lang sa babae mangingilad. Mangingilan? Ingod ka ng ideya, Mamila. Sige lang. Kay pala ilaw niya na ko siya ninyo ni Mami. Kung inyo na siya makita, kamo na imuhukom siyang pagkatao. Okay. Ma? Sa'yo rin nag-drive og tricycle si Dong Leo? Ay, naningkamot gid in taon ug maayo dong si Dong Leo. Para makahatod kag kwarta nga to sa syudad para sa iyang kaloha. Ah, sige ma. Ato na ko. Magkikita ko ni Sir Victor. Manghangi ko. Base nagmatagan ko lang higayon. Ting-anin na ba sa sunod buwan? Nahala.
makimaluoy lang yun ug maayo, Santi. Oh, oh ma. Sige, tara ko. Panalanginan ka sa Diyos, Santi. Hain ka man nga nahanaw ka ning kiliran paghando mo maoy gian